Ito mas katedral sa Tagbilaran sa una naghami pare mga retired o kami mga buhi nga skill manawag na mga tao. Pada kinsa may gamisa si Father Juan de la Cruz. Di kaya na pa daw tigawa nga po na Father. Ano sa magkaurasa mo misa Father kay anha ni simpa nimo kuyawan no. Kalimot Ginoo mo gisimpa. Kining pare anayan mamatay og 65. Di maayo ni pari na matiguan nga naman, dyan muna yung angay magmisa. Medyo manimatanong ka, padapan niya, bata-bata pa, Father, biyuda, Father, at ito sa ako, padahikapan, yung tuhod, padahikapan. Kaya nakita na, hikapan, yung tuhod, padahikapan si Maazo, yung tuhod. Kung matiguan na ta, inata mo angay, hindi naman magpupunta magkadimao, matiguan na ta, diba? Kaya pare sa Tagbilaran sa una, tiguang na yung taon. Niya mo angay mo dyan sa magmisa, pamisahon. Kalimpano na may taon ko si Padre. Gamisa si Jay, nga na yung simbahan. Anak mo dyan ang pare, mapakalawat na natunga. Di ba? Pakalawat ang mga kaabag, ang gilid. Sige kanta acquire. Una man, kahuman ang pagkalawat sa tunga, sa pare. Nakalimot man si Jay gamisa. So, pag umano dyan pagalawat, hinsa kasi sa staa sa kumbinto, gailis, ga short pants, ga timplag kape, tanaw TV. Pag umano pagalawat sa mga kaabag, sa arama ka itong pare. Huwag mo magmisa. Hindi mo pong isang pare ka, uy, padre, huwag mo mahuman yung misa, pag-ilis ang bang. Pag-ilis ang pare, itiwas ang misa. Pero makakita mo pare nga tiguan, anay mong malipay. Kay mao na mga tao nga ehemplo, sumbanan o mga tao nga gapabilin. Makakita mo magtiayon nga tiguan na, madala ning kamot nga nagpuyo sa ilang panhaan sa kamidyoon, anay mong malipay. Kay ngano, ehemplo na sila sa pagpabilin. Pabilin sa ta. Kay anit ang gapita maluwas. Pero kami yun, di man naliming pinjo. Kaya ito istorya sa kaban na nga hinghanjo sa pare nga magkibuwag sa asawa kay kanunay siya kulatahon siya asawa ng battered husband. Bagsik na asawa tindirag balon kasi bayuton man siya kato kanunay siya kulatahon siya asawa ka napunta. Kaya pa din, magigbuwag ko sa asawa. Iyan ang pare, usayang na, imbis 25 anyos na mong gaipon, karoon ko na ito magigbuwag, this amang daan. Tumaw pa din, usaon maninap, kanunay makong dapatan, kanunay kung mabunog. Kunya, kaya pa din sa bago pa may kasal, labing pa sa may kaadyo. Kadong mahapon, bago pa may kasal, tinalabingan ni pag-adyo. Pagpahilo, gumiglaway, Father. Kanang hukaw, iyang kinakilangan sa asawa. Kanang hukaw na ho, inom sa asawa, iyang kalaw. Iyang kalaw. Na mahapon pa din, maglakaw-lakaw ni sa paypayon. Na kapin magdagat ang mga niya ito. Sus, magkuldinghan mo sa asawa o sa sungayon ko sa asawa. Sungay, anino? Bahon ko sa asawa. Ang biro ko magsigit pangkod na mo, magsunod-sunod. Kunya ang asawa mo magdiktit sa sinilas. Karoon pa din, tanawa, may 5 anyos na kalabay. Nabali na pa din. Ang iro na no, tangad sa sinilas ang asawa, isigit pangkod na no. Puwag ni pa din. Pabilin. Yung na Ginoo, pabilin ka mo diha sa among gugma. Kamu mga single ani nga idarana ka kanang wa maminjo. Napay mo maminjo ani? Kanang wa maminjo nga pagpud katilaw jud. Kay mao man na ang bukasyon sa dihatas Ginoo. Ayaw mo ingon nga padre nabiyaan magugray. Padre wa mahimpunin na hindi na maayo. Tawag na sa Ginoo. Pabilin mo o wala ihatag sa Ginoo ang tawag sa kaminyoon.
Pabilin mo nga malipayon. Iskay mo po ng mga mamidyo. Way mangita na to. Way mga bugho na to. Bisay mahigda. Puno ang kakao. Adyo mo dyan mangita na. Pag medyo ito sa'yo, bukuan na kapanan kay hagopan. Para magmatuo. Labi na mga bata, pinasukaan, kabubuan, ang konsensip, ang kaso, kamanday mo asawa mo rin na dito ko. Dito, mga bayan na bubuan, sa mga kabubuan, kaman na yung subong na kabersos. Ang bubuan na akong pana pati. Niglakaw na ako padung sa opisina, padung sa simbahan. Drawingan nila magkuhat pintilpin, drawingan dakong pintilpin yung ubo sa humpuso. Drawingan bituon. Kaili kahapon ikan sa trabaho, tanaw ni sa bituon. Ug nawadan galing iko kag sa kabituon, dakong gubod kay nang laki kuno ko. Kung inig pangihi ni siya, sus magnana kay kang sarong di mapaha ang bituon. Kay mapaha galing bituon, dako ng gubod pa sa lupot. Aniya o gaga kag lagas, ulitaw kag lagas, ayahay. Why mangita na to? Kita na po'y maglunghan, kita na po'y mukaon. Diba? Rasya mo po na. Buka, pabilin kung saan tagitawag sa Ginoo. Amen? Dapat ito yung pista Candelaria. Magbibitaw ito tag-kandila, no? Pista Candelaria. Pebrero 2 man na. Tingnan mga parokyano kay Ampari, gandang mga kandila. Siya naghatag kandila sa mga tao. Ang nakapa-aghat sa mga tao nga oras silang natin ay layo mag-ulor na kanila. Dahil puti, dahil puwa, dahil blow. Yan mga tao sa kay gimik ni Father ha? Anong layo-layo maging kulor? Indisyonan sa pare. Inganaw sa pare. Kining kanila nga puti para na sa mga daga o ulitaw. Araw makakita mo guyaw, makakita mo gugma. Jaga itong mga PYN, mga Singles for Christ, ilong sa kanilang puti, hurot. Kining puwa nga kandila para ni sa mga minjo. Kamu mga minjo, gagputi ni ninyo, aron magpabiling tiunay o timuo sa inyong gugma. Nanagan ang taga-couples for Christ, kay mag-ilog sa kandilang puwa. Purot ang kuha, blow na po. Kini kanila nga blow para ni sa mga biktima gugma. Katong mga nasakitan, mga biktima gugma giatay. Hala, kuha mo ade. Katong mga nangailag o gugma, sus nanagan dito mga single parents, mga ipamidyaan, mga ipangwagan, katong ipangpaste, katong mga asawang ipangkawat, at pana, dito nakon sa Purot ang blow. Walay buwa, walay puti, walay blow, reklamo mga lagas. Sa pa ba niya? Saan man yung istoryahan? Kung saan na may amo ani, nakurot naman nagputi o kuwang blow. Kami mga lagas sa may kandila na mo. Yung pagpari, kamong mga lagas, pagdagkot na lang mo katol, aron di mo lamukon, pagpaabot o gugman. Daig na lang mo katol. Kung di mo lamukon, buwag o kanis ang mabutan, gugman sa inyong kinabuhi. Nabay manaigay yung katol, ano Pabilin. Pabilin. Kaya mauman ang tawag sa Ginoo nato. Sunod na slide. Sa lingwahe nga Binisaya, ang pinulungan nga pagpabilin na ay laong nga meaning. Kanang giingog pag-uno. Di ba? Di ba na, kanungo pa mo ng kanta nga, tuuhi, alam ka marinig nga ikaw ako ulungan, bisa ang kalibutan magdumili. Di ba? Din Horace na siguro na, taga-Panglaw, rabay ko po sir, taga-Bogol. Pag-unong. Unya ang pag-unong sa Bible, nagpasabot o dili pagtalikod o di pagbidya. Na may mga tao nagapabilin pero di mo uno. Diba? Kadaghan. Daghang mga tao nga naa diha pero wala din na mo uno. Kaipo na lang mo, isahay mo kwarto. Walay agahay kaon.
Ijubay mula na ng airport. Na imong bana mo tupa, ikaw po mo take off. Wa na mo na pag-uno nga, di na gani mo magsangiray asa pa daw. Kapabilin mong duha diha, pero wa na pag-uno. Lahi na magpabilin o lahi ng pag-uno. Ang pagpabilin nga ipasapot sa Ginoong Hesus din ang pag-uno. Mabito na matinga ka, na ay mga asawa nga, matinga ka, ulatado bana sa una, palahubog ilang bana, sugarol, lalo man yung kapabilin man. Nahigugma man. Dahil mahigugma ka, kuunong man ka. Mabita na Father, dahil may mga Father ng saon man, yung para mo na muna naman ako, ampo, Father. Di man gyapon, dahil Father, ay, ito po na sa kong ampo. Nagwata, mamatay na lagi na. Wata lang naman. Pabilin lang diha, arotin ka makasara. O kamo ko ng mga minjo, lain-lain mamog Simpson. Lain-lain mong Simpson. O ganang unang tuig pa sa inyong kaminyoon, lain-lain mo tawag sa inyong din Simpson ka ng cellphone, ka ng phone book sa inyong bana. Kanagiyong sa inyo pag-save ang number sa inyo ang mga bana, na may mga bana nino. Iyon sa pag-save yung mga bana ang number sa inyong asawa, depende na sa gidugayon sa inyong kaminyoon. Kayo bago pa mong minjo, ang unsang pag-save ninyo mga bana sa number sa inyong asawa, first year in marriage, ang ibutang nga ninyo, my life. Nang unang tuig pa, inigtawag, my life. Tawag yung mga asawa, akong kinabuhi. Pagkasunod, mautro na po. Inig mga ikatulo, ikaupat na tuig, mag-away naman. Kaya maggawa sa matinod na batasan. Sa uyab pagkaisos, mausda, dalian at kapuhan o wet wives. Pagka medyo ng pagkausda kay kisikat-sikaran naman, ang marika na makaagi ang lapok, wakay buon. Wa na wet wives. O nang ibutang na po, my wife. Hari na my wife. My wife. Pagkasunod mga katuig, siyang katuig, pag-away naman, kay mahubog ang bana, di na pumutog ang pilang-larong sweldo, ng asawa po, laparuho na po ka, usahay ang bana, kay di na magkadimao, dagahan naglalis. May nang bana kaluan, ito ni mamidyo ta. O may hinungdan din kapoy manisige naman kung yaw-yawan sa asawa. Utruhon na po niya itong phone mo, pag-save sa number sa isang asawa. Ibutan na po niya, my cross. Cross na, nasobor na. Hantod, ini-15 katuig, wala na. Pag sinugmagay naman, sinugmagay na kay ko'y loan, ko'y naningil dito, way ikabayag, isipok ang overtime, kay ijawat, bayad o tuition sa mga bata, kay sakyanan nga padong na masirep. Motong ang asawa, sumbagon, ang banas, sikaran, matugit, maglagot ang asawa, ikutang sa banas, sa cellphone, punpok sa cellphone sa iyong asawa, gikan sa may cross, yan ang ibutang ilisa na po niya o lion tiger. Inigtawag, lion tiger. Uyawan, no? Nga simbakog di sumahimno ang kaminyoon o niya mo tangingon ang bay mura na lang airport nagubot pa sa lukot o niya gaipon na lang tungod sa mga bata sa may ibutang sa bana sa punbok sa number sa asawa butangan nila dito wrong number o manawag o wrong number dito pa ko pero pabilin lang gihapon. Kayo di ka magpabilin sa kung sa'y tawag sa Ginoo nato, mawa ka sa atong direksyon. Mabitaw, kami mga pari, manggawas kay pagkapari, asa kami pado. Hayahis kong dito, kay pagkanuon mamininso. Libre may kaon, magtumi sa inyong kikiti, libre kaon. Kasabi tayo dito sa Bohol, gamisa ko, niya. Pag misa na ho, barangay, Foundation Day, niya, ito na, hinanaos mo itong Presidente Kapilya, hoy, di mo kaon, di mo magkaon na itong pare. Di kuraw mo na itong kawayan na naglipak dito. Luyan mga bata, kaya nga na sa kuraw, kakaunon, dito, kakamay mo, nga na, nagkagigutom na pag-adyo.
Na pare giuna o katong ujog sa pare pinami ko diha ana dapat kita ang kamera. Kamera ko gitanaw. Luya lagi mga bata nga mas susi ka pinaguto. Nya silbihan ang pare sa mga tiguan. Dahil akong plato sa pare. Dahil tiguan kada ginumbang lang ka ikukuluran yelo. Paling kan ani pader kay sado ba kung kahumbag nang ka para nimo ibutan sa plato. Pero gadang munggos na pinauga na nay miswa bitaw nay kanang gahi bitaw way sabaw nga mong kanaan ni pader kay para nimo jo ni pader. Kay saon naman ni. Sunod yan na gadaog sardinas to yang taon nga sardinas sa una. Yang taon nga sardinas nga mura og bisagulan og kabayas. Ibutan sa kanaan na pader kay sos tampuro ba to ni para nimo. Jo ra ka kay ikaw gitapuan wa ka ni makakaon. Buboy-boy ko gamay ang bagay ka. Pagtungkaw na sa plato ba, temurag pasaw kay kasakol man. Ako na lang magkikaon tanan, basta pag-uli, nagkaligid, nag-utot, nagkabuhin ko kayo, nagalibo, nagkapuntisan, naghalang. Ako na lang magkikaon kayo, sa pagpangga mo sa mga tao. Nagkaroon dito ang mga, pagpangga dito ang mga tiguan, ang murang anak dito nilang pari, ano pa nila, tanawon dito, kagitoon ba so? Lagi mapagkano, ikuba, nagpili ka, kumpaan mo sa paado sa mga tao. Tingnan na rin pare kabilangga. Kung ang pare, sa grasya sa Ginoo sa mga paningkamot, ang ngay nga magpabilin sa pagkapare. Gawas pagkapare, wadya mo dyan minganak ni mo. Ano pinangga man ninyo yun? Tungod kay, ipadama mi sa Ginoo, para ninyo. Diba? O nang mo ingon mo, Father, yan po, kay ikaw may duol sa Ginoo. Pagkonsensya mo siya po, anak. Duol sa Ginoo. Diyan sa hindi takaampo ng ubang mga tao. Ang atong pagpabilin diya sa Ginoo, muna naghatag na itong direksyon. O di na gani ka magpabilin diya sa grasya sa Ginoo. O di na ka magpabilin diya sa daan, sa kataro, musimanta. Mga Bisaya, mga Bulano, nagkasamay, simang. Hindi pas. Very good. Nindota. Gamitan na ninyo kayo. Hindi nyo gamito na mga pong. Hindi kapatay na tumawa na na. Kaya mga bata na, Father, where man ta mag-lunch? Iha ka na kwarta. Father, Jesus na stress ko. Pag-uyod ko ni Mami yung trolley. Huwag hindi kita papunghaon, tagkahoy. Saksak sinagol naman ang malagyo sa mawa na po mag-binisayahan. Okay, exercise na kadiyan. Sa may binisaya o material? Samaan, very good. Very good. Sa may bisaya aeroplano? Pedro, naman kay very good. Sa may binisaya o electric, kanang kuryente? Di ba na bisaya ng kuryente? Sugang gagitaw. Ano mo na? Sa may Bisayag Airport. Pahanan. Salamat kuya. Very good, no? At least, gamitan na ninyo. Gamitan na ninyo. Kaya di na gamiton. Mawaran na. Sa may Bisayag, biyudo o biyuda. Katsila ng biyudo o biyuda. Bao. Balo. Very good. Para taga-klase, ang elementary. So, kung mawarta sa itong direksyon, di na po takibaw asa ka pa doon. Takibaw. Magawas ko magapare, asa mo ko pa doon. Mawarta ko sa itong direksyon, magapare kay pari man ko. Umobijaan ninyo, gago ninyo inyong pamilya karon. Asa mo pa doon? Asa mo pa doon inyong mga anak? Mawa. Kaya sa itong kinabuhi naman sa tayo direksyon, pareho sa simbahan mo, dito na ginagaan ka, na nung gipost, butang mo na sa bongbong sa simbahan ng istasyon sa cross, kanang 14. Kaya ang dala ni Jesus sa cross, atong mapunang dahil. Si Jesus nadakman. Nadakpak. Sa may nadakman. Nadagma. Padagma, maputas tinabuhi. Pati dahan sa cross. Via crosses.
Si Jesus gilansang sa cross, pinapod ta lansangan sa kinabuhi. Kapila man ta gilansang. Kana mga tao nga magpakauaw nato, gilansang mag-ana. Mga tao nga nang himaraot nato, gilansang ta ana. Si Jesus gihukasan sa iyang sinina, ikapila man ang istasyon. Kapila man po tahukasi o katungod. Kapila man po tahukasi dugog kanang pagkawawan ka. Ihukasa ta. Ang nagian sa Ginoo ang 14 ka mga istasyon. Nagian ko na nato, amen? Muna'y direksyon sa atong kinabuhi. Muna'y puntarya sa atong kinabuhi. Muna'y rumbo sa atong kinabuhi. Kaya mabalik, di na taka subay sa direksyon mawa. Pero di tiguan. Bernes, kahapon kay Bernes na. Ganyan kadlawon kay istasyon mo sa Balang Bukid na. Dahil tiguan, nawahi o istasyon sa krus kay Dadyo sa simbahan. Pag-abot siya sa simbahan, nanira nagsimbahan. Kinghanjo siya sa parit-parir, maluin ka pa na ho. Kapagtas ba, kapaklay, kasi itang kupadri, yung jamoro ni Mangtujo. Ano yun, nagparit, ano pa, wahi, magka. Iwag ko pa rin, ganakaw, hindi ako pa rin. May istasyon na, hindi ako pa rin kayo. Ika maluoy na mauli ko ako katuman sa banaan. Kaya kada Bernes, mag-istasyon sa cross ko. Yung sige, kaya wahin naman ka. Di na ka na pasigaag-suga, kaya ka sa kurente. Hit mo po pa rin. Kaya human na mag-general station at the cross. Kaya istasyon yung tao nagtiguan sa isimbahan. Ngit-ngit naman ka na pa doon, nagkahaponon. Kaya ispat tayo tao si Jan. Tanaw to sa pare, ako siya pare pa. Paglili sa pare, lalo man yung tiguwa nga. Kaya inatras man ng istasyon sa cross. Dito sa ika-14 sugo. 14, 13, 12, 11. Pag ika na po ka istasyon, wala kagwantag pare. Lagot kay pare, doon niya. Ikaw manang ba? Kaya ba ka na mag-istasyon sa cross? Ari una o. Ari una. Manong sugod magabi ka 14, pangli man na imong gihimo. Iyong pagtiguan, ang mga ubalay pa dyan, mantok si Jesus, kakaana mo kalanse. Piniro kay patay, ano nagkakaana magkalanse. Ang pangli na istasyon sa cross. Langsig ka patay, kano magkabuhi, ibis ilubong, na-askil, magbalik. Timan-in, ayaw timan-in ang mga joke, kay ganang, timan-in ito, ganang, di joke. Thank you. Madyan na yung mga utana, o, sa may nakatunan, sa paripan niya, yung abaw, binuang man to. Kanang binuang ituso na narundi mo mga tuog. Di mo mga tuog. Ay, mga tuog mo, kamo na po tayo lektura. So, ang pagpapilin, nagpasabot o pag-uno. Karoon, nindot ba dyan eh? Kinsa mga tawhana ang duha kabutang, pamalandong ni karon. Kinsa mga tawhana ang inyong giunungan. O kinsa mga tawhana ang wa mo unungi. Ha? Kinsa mga tawhana ang wa mo unungi sa inyong kalisod. Adyaw na ipabarang. Iampo. Kada mga anak na to nga wala kahinumdum na to sa gamay pa, nga muna na itong dudsan, muna na itong tapog sa dudsan, muna na itong pagkaon, muna na itong pakit o tae, karon di na ganing mo text na to. Iampo. Pag-uno. By the way, nasaktan ba ko? Sige, padadyan ta. Kaya nakasabot mo report mo. Sunod, unsaon nato pagpabilin diha ni Jesus. Upat ni kabuok. Gusto ko nga matimanan ko ni nato aron ini-uli nito na ako mo'y madaha. Sige, next slide. Sibo ba ang slide? Unsaon nato pagpabilin diha ni Jesus. Nganong ingon ang Isos na pabilin kamo nako. Nga naman kahibaw ang Ginoo nga di ta magpabilin sa Ginoo wa tay kanho. Nabuhi ra jud ta sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Amen. Ug wa pa nang kaluoy sa Ginoo asa kata punita. Pader sama ng kaluoy. Na example kaluoy nga simple jud kadto nga masabtan mo.
Kinsa din niya nakaabot magbaile. Hands up. Ang tigpamaile kita. Daghana diya. Patay nakatrato siya mo pag-asol sa una. Siyempre mo mamaile. Piskay itong baile sa una. Ang disco magon, piskay mo po ng disco, pero di na musibo na kagay. Panhaan na bitaw ta, di ba? Labi na ka ng speaker bitaw na ka na kusog o gubo-gubo na itong lughan ng murag kumapilo, kabungkag na itong kasi. Ang baile sa una kay formal man. Baile sa mo sana, dyan mo pa'y kurente, Petromax. Kabot mo Petromax? Itong mapuwa na itong gasang, bumbahan o hangin. Ititay anang naglubi. Lami atong baile sa una, kanang nagbaile ito na imong giangayan, kanang bitaw, gakson mo taman-taman, sa among baryo sana, nagkako sa pinaduot, bitaw. Pinaduot niya kanang jamot, magkalusot, sa langaw, Kaya ibang nabang mga mamailihon, mga daga sa una na mo reklamo kami nigduot na bitaw na himboro. Ngayon ang madalag, sama ng himboro. Ngayon po ito bitaw, ispat nila. Nadiro pa yung ispat. Kamu na maigaw sa ito, himboro. Baile sa una, pisketo kay inighuman o rosarios kapila, daton mo ito mga lingkuranan. Diya sa plaza, o pag nisininto sa una, danggay pa, ako. Kanya, naay puno din Kaya naman naman naay third table. Na may plaka. Plaka itong ito marag siding dako. Nakanilong play itong 12 ka sunatan. Muka naas na to, inikuan sa jagong sa plaka. Diyan labi na di, tarong dito sa operator tong ganang may hilo o plaka. Di man katujok tong dagong. Di ba? Yan abog dito tong dagong, may tong plaka. Ito na, bagan kayo. Hangyuon ko, imong pasaylo panalitan, karang kanta, hangyuon kong imong pasaylo sa hugaw magplaka, ikaw ang plaka, hangyo. Mas pa ito manayaway, kakupon ito. Pergi kalihog, ewan mo kalihog ang plaka. Kay hugaw man, ang dagong, nawag katuyo. Kanya, inistukar na sa sunata, biskay. Ang mga ulitaw, mga biyahidor, kay mga biyahidor sa amo sa Atitira, gikan din gikan Nabunturan, gikan Mawa, basta gikan, mga Mindanao man sila gikan, sikat na doon ang muli, labi ito nga, pas diwalwal na yan, mga portahan, magagabanggan, mga biyahidor bitaw, namiay, niguli kay, mga dyan sikat. Ang dali nga magudyon, kato mga bajay guwapan. Mga gwapa, mga tagas at ilong, mga taliw-tiw o ilong, lamig panit, mga puti. Muna ilong-ilugan sa mga ulitaw, puli-pulihan. Sus na, di ba kakasayaw o mga bansi, di ba mo kasayaw o mugudyon ni Jawa? Ang mga apiki internaw, mga sudidaog kagway, kinalukuyan, maglingkod na dito, para gabantay o humay na dibuwan. Wala ang sa una. Yang aron makasayaw tong mga subidaog naong mga bansi, mga dagan, murag kihion na mutanaw. Respetuhan sila nagsayaw sa barangay Tanod. Barangay Tanod, may sumangin o respetar ato. Aron makasayaw, mautoy kaluoy. Mautana mo sana kaluoy kanto. Ikaluy-an in taon itong mga base nga wahing angay. Kitang tanan kasalig kas kaluoy sa Ginoo. Adyan ito nagalinti. O daghan mong maani nga manggustin o rambutan. Ihap nito sa halin sa inyong plantasyon. Inga nga kaluoy sa Ginoo. Padumi niyo muki sa inyong asawa. Kamu mga bana ninyo mo, salamat kay imo kung ikaluy ang Ginoo. Inigdakos niya sa inyong bana, inakaluoy sa Ginoo. Naninjo ko. Unsaon man ato magpabilin diha sa Ginoo. Number 1, di man ini. Iniray di man Basahan ko ninyo, sige.
Pahimosli ang mga panahon na nahibilin sa kinabuhi. Sa pasiunang pag-ampo na to, ganina, diba yung ipaginhawa mo na huglaw? Inhale, exhale. Pagpahinumdum to na to nga, gaginhawa pa di ay ka. O buhi pa di ay ka. Amen? Kung di sa tanang higayon ka, buhi. Dili ka mulungtad hangtod sa hangtod. Mata mahibaw sunod tuig, 5 ka tuig gikan karon, buo ka tuig gikan karon og asa ka padung. Ang atong nahibaw-an nga kita di kanunay nga buhi. Di kanunay nga askil. Di kanunay ka nga maayo og lawas. Okay? Mo bitaw kamo kunong mag-iazon. Samtang napamoy kinabuhi askil pa mo. Pagduog dyan mo. Ha? Mga magtiayon. Kaya mo po ang panahon nga nina ka magduog. Sa misteryo makaduog po balita magtapag taglumon. Pero lubong ko din naman ta makaduog. Karong pagduog mo ba? Di sa gihilantan ay mga asawa pagduog. Kamo po mga asawa di sa gihilantan mo kaligo. Kung ganahan ng gambana mo pagduog. Ano magduog kayo, magsigit away, hindi ka matay, nakusog mo hiling. Nakusog ko ni mundo. Ituod, pagtatagaw, pagdasog dito sa buho, suko po, may matasan. Isang tigatuod na kusog, magkakatig ituod ka. Pailhan na ba sa mga pari ni asawa nga kanilang nalipay dito silang namatay ilang pana? Asa nang magbantay mani? Anha asa na mailhan ng mga pari? Inighilang ninyo. Naghilak ito niyo inig-responso. Kung sa mailhanan o nalipay ng asawa nga namatay sa bana, ang hilakan niyo mga anak mo. Kanay gitundo nga mupuni. Kanawon mo na si pare na nagino. Tuwara mo yung mupuni. Kaya mupuni yan ini. Ihay. Nagbantay yung anak, maghilang mo tarungan, so hilang na di mo motordro, anang ipulay na. Ipulay na kung mag-40, anak ito. Ito ang parang. Oo nga, kini ko nung intimacy nito magtiagyon, challenge mo po na, mukiburado ko no. Pero ang hangkit nito magtiagyon nga, padayon, pabilin. Pahimosli ang mga nahibiling kalipay sa kinabuhi. Kaya di sa tanahigayon nga buhi na. O na'y pagpabilin. Sa latod nga pagkasulti, aja usiti ang mga panahon nga dihatag sa Ginoo nato. Kamo mga minso, o namoy kay gayunan nga makasuroy, suroy mo. Suroy mo. Kay di sa tanahigayon nga makalakaw ta. Mabot ang panahon nga wheelchairon ta. Mabot ang panahon nga bakliro na ta. Mabot ang panahon nga lain ang English nato. Mabot ang panahon nga dayaper na magpundo na itong bugan. Oh, di sa tanang higayon nga hinsog ta. Kinilita ko nung gumpag magtiadyon, hindi masi. Pura-puro ni Oma, construction worker. Kay 20 anyos pa ta, bago minjo. So, ang lambingan ko na, mura ko nung elektrisyan. Kung kunting grawa, sa Tagalog pa, kuro, bitso, marang elektrisyan pa. Dali ra. Pagka 30 anyos, kamo mga magtiayon nga 30s pa din mura ko noong ang lambingan, mura ko noong panday. Sige, dok-dok, panday kaya di ka mapagbata. Sige, pag-dok-dok. Ini 40 anyos, para na lang ko noong masod, himas-himas na lang, hikap na gadaghan. 40 kape, no? Mga asawa tanawan, subana o hikap na gadaghan. Inikidada ko na sa isang bana o 50 kape, mura na lang pintor, brass na lang kanuna. Brasan na mo kanuna. Una ini ka sa 60 anyos sa mod, mura na lang kunog forman, tanaw-tanaw na lang. Kung nagtrabaho forman, tanaw saksa po pagkakuan ng diabetes, makayog lang. Di nakasakag kapayas sa buhol pa. Sa kagapayas. Pagka 70 anyos, may mga 70 ani pataas, wala na lang engineer, hanggang plano na lang. Plano na kuto boy agi.
Ha? Ngayon ba na ni plano ra ko to? Kamo din nga, mura pa o engineer, electrician o panday. Banata man sa ginawa. E mulabay ra na nato. Adya usiki ang mga nahibiling gudlo sa atong kinabuhi. Enjoy! Next slide. Naku nakita din sa Facebook. The biggest difference between money and time. Usa ko nagkalainan sa kwarta o sa panahon. Ang kalainan ko sa kwarta o panahon mauni. Kanunay mata mahibaw pilay kwarta na to. Pero wata mahibaw pila na lang nahibilin sa atong panahon. Nindot. Gikan ni sa Facebook kinumpyan ni na nakita na. Mo nagkalainan sa kwarta o panahon. Kanunay mata kahibaw pila na itong kwarta sa bangko. Pero waka kahibaw ang asa na takuto. Mga kiskay man ang magtigong ta. Pero kung magsige na kagtigong, wapa ni mo pamahimosli ang imong hinaguan, waka kahibaw ang asa na takuto. Ang mga Griego, bitaw sa nagkasalon sila, sa di pa sila hagkan di pa nila hagkan nilang asawa, mukis ang bana buhok. In English, sa di pa sila mukis, kung magkasal, ngayon ang bana sa asawa, someday you will die. Isa nila yung asawa, hindi kasal. Mubaos po ng asawa hong-hong. Someday you will die too. Hagkan niya isang panang. Maghagkanay sila. Pagpahinumdum to nila nga, di sa unsa ta kamalipayon karong nagikasal kita unsa katamis ni adlaw ang kanatong duha, mga matay ta duha. Pero asaw nito taginga ha. Muli mo unsa mga asawa, basig muli mo unsa hagkan ni jumbanang ni otuho ni inyo ni haraw kapatay. Haraw. Dako na ng kubo inyo ni haraw kapatay. Kamong gagmay pag mga anak, pahimos di ang mga panahon nga naapan ninyo sila. Managko na, ijakay na nagkinabuhi. Ningawo na kanila. Mga apo na itong gagmay, usahay sa putol ta, tumuho na ito usahay, may ikaw tagabataa ka, ikaw nakahurot, souvenir o kasala, divider, ilikad ako, magtuto na puli mong luha. Kaya ito na minjo, nag-afam dito, wala ganing ulit, maghaya na ito. Pahimosli ang mga panahon na lagsik pakita. Di sabi tagaloon kaliwan og loon. Daghan no. Sa doon sa una na karaang minteryo, hindi na magbato panahon sa mga katsila, naguba to pag linog. Piskay kay naglapida sa karaang mga lubong sa Luon, Bohol. Ikulit og bato. Unya ini tanaw nimo sa lapida kanang lungtabon sa pantiyon. Murag mo istorya ang dinatay nimo. Nay nga, in memorya, nay nga sa namatay, at siriyupan niya, example. Sa ubos ay ibutang na ibutang nila, kagahapon, diha ako sa imong gitindugan. Kaya mo tindog, nagmuduaw naglubong. Ugma, ikaw na usap sa akong gihigdaan. Sigpak ko, kung balihan ginatay, ikaw na, at sa pangamong. Yung gikulit ko na pa to. Kagahapon diha ako sa imong gitindugan, kaya tindog kaya niguaw ta nagkron. Ugma, dili kita ugma pohon, ugma pasunod panahon. Ugma, ikaw na usab sa akong gihigdaan. Sus, pahinumblom na ito nga, time is short. Pahimosli, karon Marso 9, 2024, siya muna'y laing may Marso 9, 2024, mabot sa itong kinabuhi. Karon ra. Ugma, sunod adlaw, sunod buwan, April 2024, siya muna'y laing April 2024. Kanarang sunod buwan o paabuton patay. Adya usiki ang nahibiling panahon sa atong kinabuhi. Pabilin diha sa Ginoo sa pagbuhat o maayo. Ako ito, naman ko eskwelahan gamay sa tagpilaran nga ako'y principal. Gamay alkansi eskwelahanan. Niya, among mga maestra luoy po din taon kay pilar eskweldo si Dinil Kapibuan ni Utso na naron. Na pilar pa ng Utso ni Buwan, pilar makuha ang pag-SSS, kuha ang pag-PhilHealth, kuha ang pag-make up, kaya maestra God.
ang pag-stocking. Stafran may nga na sa matiguang sa una. Ang pag-stocking, mao nang musimhot dito ko ng bukton sa mga maestra na mga eskwelahan. Bahong pansit kanto. Mura may suwa nila. May noodles. Kaya pila may malimpyo ko sa kabang mildos. O itong dahil sa Desembre, nag-delivery na mo, na isa kauban ng banay panugumpat ang mga maestra at pangaligo dito sa dagat, sa Anda, Bohol, no? Kaya naman si Kaliwat ang taga-Anda din eh. Nindot pa nagbaybayon sa Anda. Libre sa datanan, kami naningkamot, sakyanan, kaon, cottage. Pag humana o paniod to, nangaligo lang ba maestra, di ba maligo? Kaya di mo ko kamo mulangoy. Di ko kamo mulangoy, hanggang karon. Sos kay na may talisay ang atubangan simbahan sa Anda, Bohol, nag-adto mo. Di may usa ka maestra nga wa maligo. Patanon pagwapa, ublong ug naong. Di wa ko kapamilo ka diyon. Para ko hisulira mo kung kalimutan ba. Nga gambi ko kung sa imong buhaton kay tiguang nagugod patanon pa ng mga maestra ato kay patanon magawa pa mamahayro public. Para ba pang experience mo ba? Na, galibo pa ko sa istorya kay, saan yung istorya nga, katunga na sa edad na ho, na pare ko, dito na ubang mga maisa ni ako yung sugot, ang hinagmam, ano ang mga kamaligo? Ingon ang maisa, na ho, father, kanaka, sige, dirigla, tingali, kayo manaan niya, diya mo naman po ko isulod o pagutanan. Mga bagay ko, pila na makaadlaw na yung dirigla, ayun na po, pare, itang hilangan po na agad. Sabot kami ganakin pa ka lain. Lain na kasi pangutanan eh. Otong gihimo, kaya magoyo sa kasilpon kung na i-touch screen yung aning baratuhon. Diyan mo ko internet na to, kaya mo bang mobile dita. Gangan ang nana, alam mo sa silpon, sa di mo dagan. Ano ba ito? Hingopot, kaya di mo dagan, kaya mo ko signal. Basta mo naman basta mo lamang di ko manisi, magkami ng luha ka ng aliko, nagtanang mga isip, kaya ito na kusa na ipili. Pagkataw-taw na iko, ginapunta si Jan, anong kami ng luha ka, pare ko, kasi pila na din ka years sa imong pagka-raise father, kaya mga bata nung tayo sagol English, iyon po ko, kung pa mo katulog ito, 13, 17 years na mo ko pagkapari, 13 naman, na iyon po sir. Happy po kasi imong priesthood father, yan po ko, happy ko kaya ako maning bukasyon, ako makupugsa, ako maning tinuyuan, ako mag-seminaryo, may isa-isulan ako giyon sa pagsuseminaryo. Kaya hunong siya kadiyon. Pagkataw-taw niya ini siya na, Father, wala siya kailan, una-una siya mo kinawi, ka na lang yung pagkapari. So, ikulbaan mo sa pagkutanan nga sa padong. O, ito maligo, tabansos, naligo ko dito, diyan mo ko kung ilisa. Pasaan ang syon, ang green, paguling, ang tagbilangan. Ikulbaan ko sa pagkutana. So, wala siya kailan, yun na rin asa, nagabuli pa doon. Pabilin ha, sa kuan. Pahimos niya ang mga naibilin yung to sa kinabuhi sa mataro na paagi. Diyan kapita, magkapabilin ta sa Ginoo. Niya survey, alas 10:05 na. Magmisa na ba tayo alas 11? Na-survey dito sa Tagbilaran ni basahan ninyo. Para sa profile sa usa ka parokya sa Tagbilaran ni Bohol 2015. Mga hinungdan nganong nagpabilin sa pagpangalaga sa simbahan. Survey sa mga church workers, preparation sa among parish assembly. Number 1 mo ang rason kay aron makakaon sa pagkaon sa pare. May number 1 na dito. Ano po number 2, aron matagal sa pare. Number 3, aron makahibaw kung sa gibuhat sa ubang parokyano. Mamarites ni. Sunod aron makalikay sa bana nga palahubo. Ikalima, aron di tagaan og sakit sa Ginoo. Matinga ka sa mga rason kay lain-lain, no? Nga nung ang survey ni namo panong pagpare sa assembly, naghago kung rason ka na higita nga para magmakatawa ka. Buti pa sabot nga, lagi tayo mga rason nga nung mapabilin ka. O ka mo mga alagad sa simbahan, ani adyaw ito mo balhin relihiyon. Katoliko dyan, Kristiyano dyan, adyaw mo talikod sa Ginoo. Kaya mo talikod mo sa Ginoo, mawaan pagpabilin. Sakramento, adayon. Kaya nakadawat matagbunsag. Adyaw ibalibak ang inyong panaan sa bunsag. Nabunsagan ba tatanan?
Oh, gibunjagan matatanan, gatay maninoy ug dinan. Adjaw kalimti ng mga panaan, pabiling sa panaan sa bunsag na gitubag sa Dominikana, isa likway ba ninyo si Satanas, itubag atong parents. Ano niya, nagatubo ka mo sa Diyos, Amahan, Anak, o Espiritu Santo, naaman na. Ay ba mapabunsag dito, maghingaw-hingaw, di mamingaw, labi ng mga batanong uban. Isa likway ba ninyo si Satanas, yung dautang buhat, nagatubo ba niya? Balde naman. Nagatuo ko ka mo sa Diyos, Amahan, magbubuhat sa langit ng yuta. Isalik buhay pa niya. Ano ito, bubali, magtarong dito ko doon po, ha? Pero, hindi ko mabunsag ba? Ingo na pare, saingan, ano yung mong, anak? Ingo ginahan, Ajax pa rin. Sa Ajax, ingo pare, nga managsabot. Kabauaw yung anak nganlan ni mong sapon dahil almanaki katoliko pamili aring mga nganli nagnan santos karon naay mo lapan anak niya sa langit, di ba? Inong mga anak na nganli o ngano santos almanaki yun, Gregorio, Roque, Isidro, Vicente, Trinidad, ayan na. Ilisin na nga yun mag-asawag di pa din kay kasabot na bisa kumbana nga maugin nga Ajax. Hindi ka mauwawa na yung anak na nag-Ajax, sumudako na ang sao ka na. Diba? Bahala di ka mabunsag pa rin Ajax nga. Mano mabukos man juga nga Ajax? Tingnan po ginahan. Ang father nga, pirla man ko, yung bana Ariel, sabo na lang aming tulong. Ajax, pirla o Ariel. Sa kalagot, sa pare, iwan ang pare, kung sama yung ibunsag na yung anak, holy water o downy. Bawas ang pare. Dawli mo mo isang ibunjag kaya. Iba dawli ka na pahumot pananaw o pilabuhan. Ginoo pagpadagyan sa reminder na sa mga ginikanan. Labi na ka ng mga anak pa mo din na may mga batanon pa. Nagpanganak ninyo, it's good to give Christian names to your children. At yung gandi o mga kombinasyon nga wadi niyo dito. O di mo ganahag Isidro kay Karaan, himang Isidor. O di mo ganat Vicente kay kadang Vicente kawatag manok ni silingan sa ulan. Himuang Vincent. Alamig naman na. Kanang nga o Santos sa Bohol, Bicol pa ko. Na may lungsod dito nga Tubigon. Kanang mo na Tubigon, Bohol. Akpang Cebu na ko ng padalan anak. Gabunsag ko, Bicol pa ko ito ka ng lipa dito pare. Saya nga ganin mo, anak. Sus, pagkadungo ka nga kay, maot kay nga na, bilato. Laki man, siguro ka bilato imo na. Inikad ako, masuko na, saan man mo pagtawag na, mawa, tungo, sao mo, masuko, pitautan. Bilato, kasama ka. Yakwaon, tungo, saan naman. Kapag inisilig nga, hindi ko rin, kaya ka ng kombinasyon na pala. Nilang man ang binato. Anong binato man? Kaya siya di ay taga-Bilar, Bohol. Ano yung taga-Tubigon, isang bana. Kombinasyon sa Bilar o Tubigon. Ano may taga-Bilar? Ano yan? Anong binato? At sa ulit yung nangli, binuang ng mga anak, kamadaan na nangilahantod sa laing kinabuhi. Ha? O gini mo ganahan, Teresa o Teresita, Teres di ay. Malami na, di ba? Kalami ang nga Teres. Kaya na. Assignment na ha, o mabuntis ka di mo, mabuntis mo mo kanunay. Basta kay, inong banal juga maka. Dili na tinambuhan. O ba mga bata, kailan may tagi-ja sa tingko, kailan may tagi-ja sa sipo, sa lampalampa. Di, kaya na. Happy naman sa 11 ha. Mas pasanin na doon kaya sa pagod na pariwarin, misa tayo sa 11. Naghanap po, manibrak, usap po magkaasila. Usap ka page po may tuntol. Number 2, usap na primerong pamaaging na kita magkapabilin sa Diyos, pahimosli ang panahon na gihatag sa Ginoo. Na hindi panahon ka, di sa tanang panahon nga buhi kita. Amen? Ikaduha. Paglikay sa kaulignan. Piskay manin na kay kwarta. Lami na. Isabay, lipay, way kwarta.
Piskay ng dako kag juta, piskay na. Piskay na makabay kag makapundar kag kaugalingon, lami na. Piskay na daghan kag alahas, piskay na. Piskay na daghan kag bugas. Isa ba'y malipay uway kanon. Ang punto lamini sa Ginoong Kristo, ajaw paulipon. Ajaw himuwa ang imong bahandi, imong bay, juta, kwarta, alahas, ATM, credit card. Ajaw himuwa nga imong Ginoo. Kaya ito ay tinuon nga Ginoo sa langit. Mauna ipagpabilin. Moabot ang panahon na ang tao gani, ang iyang bahandi, kato ng iyahang kabtangan, makalimot siya sa tag-ija sa kabtangan. Moabot ang panahon gani ang tao na magbuot sa kinabuhi, makalimot ang tao sa tag-ija sa kinabuhi. O ngayon, ituluan kita sa Ginoo sa tinuod niya paghatag. Kanang pagpaambit mo na tinilang nga wata maulipon o bahandi. Kaming mga pari o mamisa ni St. John Chiquique, nag-offer. Ako naanad ko sa pari pa ko dito sa katedral sa Tagbilaran o sa Balilihan. O may offer na in-kind. Kana ba mga, kanang din kwarta ba? Pilio na ho na. Hagpato na ba? Kanang piskay ganahan ko. Ganoon sa kwarto. Diyan ka nang di ko ganahan kay kumo na kabasa banta daghan watermelon at doon sa kusina for comunios. Gamisa ko sa dawis, may taga-dawis ko dahil dingang dawis, iupiran ko dako kaagong ube. Murag niko. Ube nga kinampay ka ng violet, ita. Kailangan mo ano naman na sa buhol, naman na sa dinhi. Dako abay, murag niko. Di ang gibutang sa akong kwarto, yung ajaw ay butang sa kusina kay, o sa kusina, sa kisa may buluto ato. Pag-adto dito, mabutang sa kwarto kay, kaplano ko ipagama na akong ice cream o ubijang. Paano ko kay nungdog? Kaya tinay ka na, naging mo pagkaukari. Matay ko sa kagabihan, nagatuon ko kay ako sa kwarto, gilok maghundonggan. Gilok ba? Sus, paglini na ako, hinturok, nag-ube. Hinturok ba? Hingkatay sa tiil sa katre. Kanang ube din sa kuway juta ka maturok, no? Maturok, bitaw. So, sa gibad-bad, taas nagturok. Ngayon, amin. Kaya nga, ginuka man yung dumi. Hinturok ka ube. Paghatag mo sa kusinira, gahunggaw na. E ganyan turok ka na kay panit na may mabili. Walay unod. Ingon na kusinira, ihika ko ka bariya ka, uli ka buhatag, uli ka man ihati man, mo ihatag, yung ube di mo turok. Nakapahinunglog sa tunahon. Daghang mga butang sa tumbay, nagihatag pa na nato, daghang nalipay. Kada mga dilata, bitaw dito daghan nga dito mapasok kaon, jawa pa mo expire, di pa expire, ihatag na. No, bitaw na upan mo hospital, kaya pag-apre sa doon, nakaligay itong dilata, adyo na po, napuan itong punagan tihip. Daghang mga tao nga makalipay, malipay sa atong pagpaambit. Ang tao gani o mag-uol na pag-adyo pakuhaan, pero di malipay o nakapuno. Muna na ulipon o bahdi. Pantayan na ito, nakatintasyon na natong tanan. Mapari man ta, sa magalihaon sa ibang estado, piligro na tintasyon. Kanang di ka musahay, o ba, kanang manayupi ka. Labot mo manayupi? Manikas, very good. Pakpak sa natong tanan, di ka ganahan kung mga tao, mamaayo mo. Binagsaya. Tayupi, gitayupi ko pa din, gitikasan ko. Nabita uban na, uban Diyos noon, kung kaazo na istorya bitaw. Uso mo sa una itong tabo, bitaw lungsod. Domingo atong tabo, anin na, pareho mo sa tikira. Sa una, sa Wapay Mall, sa Wapay Convenience Store, merkado, medyo tatanan. Palitag asin, merkado. Tiningog, asin, balik ko sa simana. Buwag, balik sa simana, isang kalabiran na nabili itong mata, kaya ikaw nagutito itong kalimutaw. Ay, nga namin sa una ko sa titira. Asin tibuok ka ni sa una. Kasi taga-albor ani. So, lamian itong asin tibuok, itong tibuok pinanay koon. Kabot ba na? Dito sa Bohol. Niya, gamit man nagkaadyo, bayluan man nagumay. So, lamian itong asin tibuok, katong day humay, bitong luban, katong tagas na humay, karaang humay.
bukon mo na sa among lulo kanang asin nga tibuok unya anaman-amon og serve gamit kay aron taguan tong uban kay mahal lagi ila kadagdag to nga umay ang baylo ini kahapon katong nay asin tibuok patilaag baka sa among lula ini kagabi mo isagol sa among nilugaw kung sobra sa patilaag baka. Okay, karon mag-una-una ko luura kaado ba? Ay gilag baka bitaw sa kadangaw na mahurot ng asin bitaw gilag kay kusog mo inom og tubig. Ang sobra nga gamay dito gihumo sa mong nilugaw. Manaman namin ito mo tagnaw baka ani. Kini bang pagpaambit grasya jud ni. Mga ayaw jud in taon pag nilao. Okay naman usahay mo magdaginota, pero karang tao nga lao, di na dyan na maadyo. Kasi si Buano maguna may tihe, daghan maguning variants, na ay tihe, kanilong managkuman manatihin no, na po'y hunit, sa may hunit ka na murag dahil para dugaw, na po'y inot, kanilong mong inot manitawhanan, mamao igagaw na sila nga mater, tihe, hunit, inot, unya, daginutan. Arang-arang ng daginutan, kaya marang nagpositif-positif. Naman po iingon o buduga pa'y unas. Iyo, pero mana, tayo nitawhana, buduga pa'y unas. Mabuduga pa'y unas. Kaya ang grabe anak ka ng hakog o laog. Ka ng laog, mura wag ikaw laog, hasta iring mo lahas kaya ang bukog, ikaw ni mo, pas mo, di-hyper, mong iring. O dyan mo na ito, dibilin ni mo. Paningkamot nga di tama, laog. Share your blessings. Ako'y nakita sa Facebook, about money. What money can buy. Nindot po na i-share ni kayo. Kita man ninyo sa Facebook. Ang kwarta ko no, makapalit og katre. Hindi makapalit og katulugon. Nindot no? A money can buy a bed, but not sleep. Daga mga tao nga piskay og katre water bed. Di katog. Ang kwarta makapalit og computer, pero di makapalit og uto. Di man ina. Ang kwarta makapalit og pagkaon, pero di makapalit og gana sa pagkaon. Daga mga tao nga daghang pagkaon, walay gana kay luod. Luod tungod sa sakit. Ang kwarta makapalit og bahay, pero di makapalit og panimay. Di man ina. Ang kwarta makapalit og obedience. Ang kwarta ingon mo sa tao na sunod na ho. Kay under ka na ho, helper ka na ho, trabahante ka na ho. Pero ang kamatilugaran din na mapalit og kwarta. Ang kwarta makapalit og lawas nung kailibgon. Money can buy sex, but not love. Og daghan ka kwarta, o hindi ka pila ka burikat imong pero hindi ka kapalit og gugma. Ang gugma imo ng abunuhan. Ang gugma imo ng panggaon. Ang gugma imo na amumahon. Amen? Kaya na. Kaya pare, bitaw na isapot kay kanunay siya na kita atong tiguang ba. Inignisa niya, inigwali. May tiguang na natubangan nga maghagok, na maglaway. Di mo po kamawali. Igwali niya mga igsoon. Sige magpangasaba ang limpod Ang mga tao, di ganahan igwali mga to. Kaya tiguang. Galaway. Dagot pare kay sige sa kwan tingog man dito maghagok. Kasi hindi siya gwali. Tingtawag sa pare ang isang apo. Dok, kana ba imong lolo kapakauaw na nako? Online mas ni pare mo katugan na ko na imong lolo. Atubangan ba jud maglingkod? Mo ni buhatan. Sunod Domingo kanang imong lolo ug pag iligwali gani nahoon siya matuog maghagok sikha kusog kan ang papani kay siko ganin mo anak tagaan kag 100 lipay bata 100 god pag Domingo kahagok gihapon simpa iyo na pare siko pare 100 sa usa kami sa katulog dito hagok paghuman
Atong bata si Christy, pag umaglisan, taga 300. Oh, kay katuluman ni mo gisiko imong lolo, dahil 300. Sunod Domingo, sighag yan mo na. Pag sunod Domingo, kay tinga, gato, na to, maghapong tiguang, agpare, sige na, dapat sigasigad mata sa pare, kay kahagok, wala naman sika sa bata. Ipatawag sa pari ang bata, ikaw ba, kasapot mga tag 100 ang atong bayad kada siko na tugi mong lulong, ano wala man yung musika. Iya po, padir, wala nang sika si lulong kaya kung gina, hindi ko maglanga sa simbahan, nagaan ko 500. Pildi 100 sa pare, sa 500 sa tiguan. So, paningkamot na dito maulipon o salapi. Paningkamot nga ang atong kaulipnan dili sa mga butang kalimutanon. But maulipon kita sa grasya o gugma sa Ginoo. Amen? Hapit na tamahuman. Ikatulo, kunti ang imong paglaom. Aron ka magpabilin diha sa grasya sa Ginoo. Ayaw gidwad-an ang paglaom. Ang tao gani nga wa nay paglaom, di na ka makakita og relasyon sa Ginoo. Kay ba mo mga ginikanan, ako na maninggi, ibalik mo ni karong sulti, kay isulti na ni kahapon. Usa sa mga problema karon sa simbahan o sa katilimban, there is an increasing number of young people committing suicide. Hiko. Patang, ako naman sa balilihan, pila mga sukat, masiro, pag-abot ko, wow, na tingali gahiko. Walo. Bisag asa makadungog gahiko. Naaraba, very alarming ni kay, naaraba sa mga batan-o. Namatinga ka kay mga rason nga nung hikugan nila, gamay nga butang. Laptop nga wa moon, gahiko. Jesus, ginuubot, maghiko. Kita mo yan ay maghiko. Kinadaghanan doon ang problema, sukat pa sa una. Matinga ka, wa matagaig birthday kay gahiko. Kadungog mo ana, gigraduhan sa maestra o 83, gahiko. Kita sa una malipay na ta magkagrado ta, 81. Kana gani 76, so usahay magpamisa na ta sa una, gigraduhan ta 76. Karon mga estudyante, gamay na nila ng 88, 89. Kana ako sa una first honor na mag-grade 1, 85 ra yung average. Nga first honor na ka. Tungod kay ang kalibutan karon, naa sa gitawag og culture of instance. Kana bang gitudluan kita nga kinabuhi sa John. Pradot sa una example. Kape. Sa una o kabuhion kadugay ka pagkakape. Paglubo pag kag mais, sa ngagon pa na nimo, maghaling pa ka, hawong pa butong kahoy nga basa-basa, pakautot pa ka ginudjok atong pakautot pag hinusog kay wa musiga. Diyan mo man ang mga electric nga mga lutuanan. Pag human pabukawan pa nimo, lukon pa dahito nimo sa ilunod. Nakainom ka kape, higbatang na ka kay, higputang na ka kay, ikabuhi ka karon instant coffee. Piskay man na. Wa dunay question. Piskay na oy, development man sa katilimban. Ang problema, kung ang atong mga anak, di na makakatog sacrifice. Kaya karon, iling atos iligduot ni mo sa dispenser, ito na hot water. Iling abli ni mo sa kape, 3 in 1, 5 in 1, 7 in 1. Ibaligjaan ko ni Kugnay ko sa kadilihan o kape nga 15 in 1. Nukoy ko siya pa man kini pader kay aprodisyak ni pader, maka daghag anak na, huy, ginoo ko doy. Muna-muna mga ganitong tao, kapayas. Kanon ganito ng panit o kapayas, kay pare, ita, baligjaan na punta ni mong kape nga 15 in 1 ka magadaghag anak. Tudluin taon ninyo sa mga anak kung sakripisyo. Bisag dato mo. Adyaw ituwa tanan. Kay ang mga anak na doron, kung di ta magbantay, gianak na to kanunay pagpakasadyon, gamay nga discomfort, mawa ilang sense of hope. Pero pag gitakuba na sila kalibutan, kana ang gamay na kaasong problema. Okay?
Kinahanglan di mawa ning atong paglaom. Dahil ito tao nga nasakit. Dahil palinom, dako ijang tiyan. Padoktor siya. Dok, gusto pa ko mabuhi kay kung asawa kay matanon pa, wa pa magminopos. Buha pa jud. Sus tabangi itang ko, Dok. Nagsama na imong sakit. Palainom nga, kalois ginodok, mo inom jud ko og tanduay nga way kaw kanon. Nya mag-inom po kulapo, wa koy kaw kanon. Dino tanang susong lawas. Kay patay delikado ni. Posibleng sakit nga sa atay. Admit ka, aron maul ka saon. Sa pang may uban imong gibati. Ingon ko nagtao o kabantay ko doon nga, mo inom ko, kung pagastuon ko, musuulong di dyan pag-aso. Kita suulan doon ka na pabayron, kita mo doon, kung mo inom ko. Pero kanang libre lagi ka ng painom ko, libre ka ng ikaw pagastuon, dyan mo lagi sakit. Kapuan naman yung doktor sa 40 ka 30 ka pagka-doktor. Karoon pa mo ko kaaging sakit ng anak mo inom pabayron sakit ang tiyan o di mo o painom nga way bayad di mo suol. Pagkaugma na, yan ay resulta, duha ka daw after that ay resulta kung sa sound, galingon-lingo ang doktor na nakaingon, ang pasyente o mamatay na siya. Iyon siya, maon ay resulta sa ultrasound. Tungod kay, o paimnon ka, di ka babayron suol imong tiyan. Unya, o babayron suol imong tiyan, na paimnon ka, unya di ka babayron, di mo suol imong tiyan. Maon ay resulta sa imong ultrasound. Gakaana mo kanipis imong atay pero gakaana mo kabaga imong naong. Pagag naong kay. Di magbaga ang naong nga sige rin palibre. Hope. Paglaom. Tudloy ang ato mga anak nga maglaom. Panulit kubre patakaron apikit at pagabutang maot pa atong bay, murag bay o kukok pa atong bay karon. Ingnadan sa mga batang anak, pag tinarong mo kay pasir o pagkabayad at parihas at ito silingan. Hope na. Isilsil na sa mga bata, buwahan, makadungog sila, maringkamot sila. Tabangan na to si nanay, tabangan na to si tatay. That is hope. Hope na. Hope to kiningkis, apil na hope na. Kamu mga dalagita din, kisan mo, hope na. Natin mga asawa ninyo kay nahingkis ninyo. Kamu mga minsan ninikisan mo, pagtuon na. Ito mo nga, higong pa kung masambanan, ninikisan ko mo. Kaya mga tiguang ninikisan, charity na kinaluoy. Salamat, nagikaluyan mo. Kaluoy. Iskaya na po, nagkaluyan, tanong yung mahagkan, may puta. Okay, 10 minutes na nahibilin. Duha ka klase sa pinulungan nga Arabic sa Saudi Arabia. Matod po ni Father Radcliffe sa kapari, duha ka buok ning pulong nga nagulagway hope. Piniro kining amal, dili amaw. Lahi tong amaw ha, kana amaw kana ng pakno ng naidiyo. O raja. Amal is simple hope or human optimism. O raja, hope in God. Kung sa may example o raja kanang hope in God. Kanabang, nakadungog ba mo expression nga hoping against hope? Kanabitang kanang makakita kita kag tao, bana ba nimo, o anak ba nimo nga nalulong og bisyo. Nya para nimo muragwa na joy. Kahigayon nga mautro isang kinabuhi. O ganaw pa ka nga mautro ba yung kinabuhi maunay raja. Ha? Maunay raja. Ang amal, simple hope ka na ba yan? Example, gikan na din sa itong municipal jail, na may ka basing ay mo papaniuto na horon. Maunay amal. Basing pagkamulusot o mamiro sa loto. Amal na. Simple nga hope. Simple hope. Basing mabuntis ko sunog buwan, may wakudong aron. Simple hope. Punay mga paglaom nga laom. Nga paglaom nga makakuyog o kinabuhi. Muna yung rason nga nung mangumpisal pa. Muna yung rason niya, mano mangumpisal ka pa rin makasaan, magyapunta, sunutuin mo, magyapunsaan. We continue to hope nga mangusog, tabisag, magbalik-balik katong sa. Amen? Gabi ito nangumpisal sa pare, pader benisyon ko, kaya ako nakasaan. Natabahan din, kung sirko sa una sa Davao, pader, nako sa clown. Niya, may araw malingaw ang mga tao.
Yang hiwi yung sibot, pagbalito ko. Huwag kasabot ang pare ang size ang trabaho. O sa ko'y trabahante clown, yun nagpare. Kana ba pader nga malingaw ni mo na mga tao. Daghang ugalina na dugay sila gayaw-yaw nag mga tiguang ang ugalina dugayaw ko na tao ara. Sa may saha ang dugayaw na magkumpisan. Wag mo kasabot ang pare. Basta mauna pa rin, nabahante ko. Sirkos, nabahante ko clown. Kaya nagpare, sige, i-demonstrate ko na ko sa imong trabaho. So, si balito kag tao at ubangan sa pare, ipakog ni sa isang uo sa siminto. Pagkakita sa mga taong galinya, nangurus o banguli ka, kung sapa man yung pariang, ipapakog man itong uo sa siminto. Nanguli silang tanan. Pa sila kahibaw nga galibo kag pare sa isang trabaho ipa-demonstrate raw dato. Nakaingon mga opisal nga ipapakog ang ilang sa siminto. Nanguli silang tanan. Nganong mga opisal man ta bisag kahibaw ta magkasata gihapon. Raja, hope in God. Gatuo galawon ta nga Ginoo bisag magkasasako, mahinlo ra ko sa imong grasya. Amen. Mao nga ayaw kanang ingon bitaw mo samay ti kumpisal balik-balik ang sa makasasa po ng pare haylo lingla na sa yangwa aron di ta maghinulsol tinuod sa itong kinabuhi lisod ang pagbago kinabuhi way maka-question ana di bitaw tiguang nga tihit siya raw sa kapudyo na wa man siya ipon ang hitabo iring na yan ibibibili pinanggali sa isang kiring. So, yan, dihosan, nagisininaan, isapatusan, ipalitag kuna, ipalitag mahalong gatas. Kaya huwag mas dahil huwag may muipon, ipagmangko kay hikon, mag-ipon. Sa kadaw niya mga busang, may isang kiring. Maliban man itong dapugan, kung karak dito anang yuta, bitaw, dapog. Maliban, makahikap man siya, taigiring. So, pako. Ingon niya silingan sa doon na Maria, undang niya mo iring, o kalibang sa imong dapog, inikakaglawon. Ini gumagkalibang niya sa dapog, dakpa na imong iring, imod-mod na yan naong sa iyang hugaw, tuka, balibag sa bitana. Kada adlaw, usang buwan nila, kada kadlawon, libag iring, dakop, mod-mod, tuok, balibag sa bitana. Pag-uma, magyapon, libang, dakop, tuok, mod-mod, balibag sa bitana. Ihagoon man sa kayong mamamong, gyapon, nag-iring. Sagda na ng iringan ako, pahala na patay ng iringan niya kung manginlabot ani. Isa na nag-i-observan, gihupan. After 1 month, dito gyapon sa kadlaw na wala dyan, naglamtitingasi siya. Nalibang niya pong iring sa dapo. Hilingi ang iring. Wala na mahindakop niya siya na nagabod-mod sa siyang kaugalingon sa tarik iring. Hinukso sa bintana. Mo ni mahitabo. Mo ni mahitabo sa tao nga di man hinulsol, no? Tingnan talikirin sana magmumod-mod, no? Ako lang magmumod-mod. Layan sa bintana. O nga ayaw di mo ka-discourage. Usahan niyo, di na ko magkubisan, Father, kay balik-balik ang sa peligro na. Muna tay-tayan nga gabiton sa yawa, araw di na ka makaamgo. Manglibak ka, magkumpisan, kaya ba ko kang makapanglibak, masuko kay Topay, naghang libak ko nun. Pag hinulso lang dyan. Kaya yung bata o nangawat o kuha ka, hinumnang ka, o kabuok. Pinisuni ko pala, kaya nangawat ko, hinangkang hinom. Ingat na, pare, okay, nangawat magagawa ka ng kang hinom, pangadjig kuha ka, mahana mo. Smile, nagbata, yan nagbata. Pwede ko patun pa rin? Ano pa, duha na kayo may kawat. Ito pa may duha akong balikon. Nangadyo ka, ginitin siya, wag makuha. Okay, kamay na lang yun, 5 minutes na lang. Pero, unsa man ang ikawan na nato, ari na ta sa ikaduha man to, no? Ikatulo ba to ko? Unsa man ito pagpadayag sa itong paglaom? Pag-unong, di na laktawan na nato, no? Laktawan na nato. Ikaduha, pagtahan sa itong kaugalingon. Kaya mo mga isuon. Sa kinabuhi, na dyan mga butang na pinahilantang mo surrender sa Ginoo, may Ginoo, ikaw na'y bahala. Daghang mga butang sa itong kinabuhi nga, mo surrender dyan ka.
Muna sa pag-ampo na to sa Hail Holy Queen. Sana gingon diha basahan ninyo kay magana na sa bagimaya karon na basahan. Sige. Nagapanghupaw, nagaagulo, nagapanghinga kami niini, walo nga lumaan. Naana, di ba? Sa English, mourning and weeping in this valley of tears. Sus, mauna na kinabuhi, no? Ibaw mo, katilaw mo, o sa may purmag manghupaw. Say ko, lahi, nangatsi, mapuna, sipon, manan, lahi, nangagho, very good. Kaya mo ginhawa kag lawom. Naraman na, magmaya ka rin lang nagkapagpupami. Hago ka rin banahan. Di ba? Hago rin bata. Nag-aago. Gusto kayo mo gago? Sa may puro mag-aago. Kisa may gago, ano yung tagadlawon? Ay, why nabot na? Kaya nag-elections na. Sa'yo puro mag-aago. Naman na diha sa pagampo, nag-aago ni. Kaya niya, ginawa yung tao, sakitan na magdadaghong. Lahat pa itong ago o bagong ninjo, dito na ito yapir. Kaya nga ago, kaya kamugis, naghangkag mga kasakitan. Yan ang hila. Kabila man tamang hila. Kadaghan. Masakitan ka, mahiupos ka, imong mga anak ko, magbaho sa imong kaayo, natangtang ka sa trabaho, na-lay-off ka, di ba di ka mahila? Manghila ka. Pero sa gihapon, pabilin ta diha sa Ginoo. Kana bang surrender ka nang ihatag ni mo tanan. Akong experience mga igsoon og surrender. Nga kung sa dili na surrender katong pagtuli na ho. Pagtuli na ho, Bisaya akong tuli. Pakong, pakang, adyo man ang tuli doktor kay wa may sakit. Kami ba'y Bisaya? Kisa ba'y gitulig Bisayaan sa ako na? Kaya mag-reunion ta. Mag-reunion ta mga gipagtulig Bisaya sa waba mapilon. Kinauuwa na magtulig Bisaya ba dito sa amon sa Bohol. Paglingkod ng pagkito. Iniguman magbait itong manunuli ng Bisaya o kanang sundang hae, anas mirel. Na ang tiyos bitaw kanang gabi na kanang mga manunuli na diabetic nga di kita gangan na bitaw ang tiyos nga ibitayag lambok. Sus kapurog ka ito pagtuloy kay patay ipo ni nga ito unsaon maapil ni kaputo ni nga tunga guba dito ng paglao man eh. Ganyan na itong manunuli ng sausin manong Jorge Liguan na 81 na magana na rin lang po dito ni magsigig tanaw kapay ng sundan ka primero hiluan pa na imuhang kuhan o tik-tik ay buhok tik-tik na episode buhok tik-tik sus iniksu sa sundan kinauwan ba eh wag ko yan siya muna-muna lumuuwa hapakon man ang sangang biyabas tumoy di man nakasaon kay jadi kamulihong kay naghapak ka na utruhan man araw bubulis ka na kinahang tupong matong linya kayo hapak ka na mga anak kaya utro hapak pero kadugo-dugo na dinuguan kung imo kinauwan doon ilak taman-taman why anesthesia pero mo ito experience kung matay di lalim niya surrender ta o maso kayo mahimo nagay mong tatay magkubot sa imong pahangaron ka nga pa imong uyuan nga kubot sa muslo ka kamot muna surrender kana bag ikaw na bahala na ko sabi mo ning putlon tanan na bahala na sura po kay kapalik man sunod ang pagdawat gamay na lang ko ang pagdawat. Daghang mga punta nga kinahanglan natong dawaton sa itong kinabuhi. Pareha ba? O di ka kadawat sa imong kahimtang nga maura na imong yes na to na maningkamutan ng asenso. Pero magbahay ka nga ang imong uyab na kapitan na rong barko unja mo imong gimahayan nga wa mo magkadadson unja di ka kadawat na imong bana nga driver o kapalhabal nga buutan. Kung saan man imong pagkalipay ang kinabuhian? Na may yung pader so sayanga sa uyab pader kapitan na rong barko gadupa-dupa na tapos sa Singapore pader. Unja na yung bana ng driver o kapalhabal wa jamo pa ditakuan mo mga masahiro sos. Ajaw na mahayi imong kinabuhi.
Magmahay ka, nganong sa imong mga igsuon, ikaw raywa ka abroad. Adyan na naman ang mahay, kuwatan. Ay hatag na sa Ginoo. Kuwatan. Give me 5 minutes. Dabi ito tao na kaduhan na bijay sa asawa kay makot og naong. Kaduhan na ito sa bijay, kapuso siya ngayon Sara. Sa lonely isang kinabuhi. Usa ka doon naghindo siya sa isang katri. Sus, diham na duwindi kapuso sa isang katri, sa headboard. Kailan mo duwindi, no? Isa kita duwindi. Tanawa rin ka sa tubangan. Pero duwindi. Matay istorya duwindi ni Jan. Istorya duwindi ni Jan. Ilipay sa duwindi yung buya mo kabrad. Di ka kadawat sa imong kinabuhi. How can lipayon? Paghimog tulo ka wishes, pangayo ka ihatag na hunan nimo. Ingon po agtaw. Sige, duwindi gusto sa kong padato kay ako'y kwarta. Daghang kong utang. Pagpamilog sa kila na ka ng kwarta, yung gawas. Dato na ka, lipay na ka. Yes, lipay na ko. Napaydo ka. Pag hindi, gusto sa ko nga maadyo sa masakit, ihubakon ko, hangaton ko, dali ra ko nga akdon o bulakaw. Yan ang duwindi, ginhawag laong. Pag ginhawag laong, tang-tang ka ng kugmo, tanang sipon, tanang hukaw sa iyong ginhawaan. Ingon ang duwindi, lipay na ka, wala kay sakit. Yes, lipay na ko. Napay ikatulong. Yung duwindi, gusto sa kong maka-adto o Cebu. Nga, di man sa kong maka-afford niya mo sakay o barko, hindi ko kong mamulangoy. Gusto ko duwindi nga magamakan taytayan, gikan sa Cagayan de Oro, padung sa Cebu. Kay aron ko maka-biyahe. Patay, baliban ng duwindi. Yung patay bay, binuang manangimog limang katikad Mindanao, padong Visayas kang agtulay. Ay hayag bisa pagmadto kag DPWH, di mahimo ng tulay di Cagayan de Oro, padong Cebu. Kuko ko anak, cancel ang ikatulo ni mong ipangadto, pangitaglain. Yung duwindi sige di magkamadanan tulay di Cagayan de Oro, Cebu, para matagong antong Cebu, kay mahadlo ko sa kay barko. Akini na naman, kay bao magkana, muton sa kong naong, ibisaan ko, ako naong di masingo dyan. Himo akong gwapo ka na magagukunan ako mga chicks, magadagan ako mga daga. Tanaw ng pagduwindi ni James. Matay bay, di mada, balik na lang matagtaytayan, magtukod na lang matagtulaw, kay ado-ado pa na kasi imong naong, ito kihon. Next slide please, katong if you were born ugly, lakdawin ang kuan. Tama na? Sakto ba na? If you were na say na okay na? Nadia na basahan niyo, basahan natong tanan, basahan. If you were born ugly, it's not your fault. If you die ugly, definitely it's your fault. O ipagkatao ko matagmaot og naong, di na sa na to. Pero mamatay ka nga maot ka og naong. Kita na mabasol ana. Dipilinis naman ay pagtanaw og tao, beauty is relative. Guwapo man tanan. Pero nadyo'y sa kalibutan ng standard, nadyo'y majukmo. Nadyo'y majukmo. Pariyan ko nung guwapo ko nung paninton, ang tawagan na is hot. Pero mautong naong paninton, ang tawag ko na luon. O guwapo ko nung magpatato, ang tawagan na cool. Kada magpatik pa. Pero kung mautong naong magpatato, ang tawagan na ade. Debilisya ito rin ang guwapo, no? O gwapo ko nung mututok, ang tawagan na kilig, ikilig. O maot mututok, manyakis. Una, gwapo ko nung mutapan, kamang kapara gwapo, soulmate, alami ano. Pero maot o naong ang mutapan, ang tawagan na hold upper. Hold upper. Katapusan, so sa lasunsin na Diyos. Katapusan butang atong pangahimo na magpabilin sa Ginoo, pagpangandam sa pagatubang sa atong magbubuhay. That's number 4. Pag Merkury sa Bagles, ibutangan kita kabo, no? Nanimba ba mo? Kasagaran? Iyon ang pare, pag hinulsol o tuo sa Ebanghelyo, o ibabang pare mo yun, o tao sa abog gagikan, sa abog usap ikaw mauli. Mabot ang panahon na matubang sa tas Ginoo sa madugay o sa madali, mamatay juta. Pabilin sa Ginoo nga ikamatay nato, matubang tas Ginoo nga utli o mga kasing-kasing. Taliwa sa atong pagka makasasala.
Tanawa ng grano sa itong kinabuhi. Next slide, please. Tanawa na inyong mga tiil. Tanawa ng tiil o batanon nga katrabaho pa, piskay o tanawa ng tiil o tiguang na masakiton, wala. No, kita na to. Makita na to ang dagan sa itong kinabuhi. Next slide, please. Tanawa ng duha ka babae diha sa slide. Unay, kanang usa batanon pa, kanang usa tiguang na itha. Mura na dughan o sikwa, subok sa sikwa nga wa mautan. Maubutaan na tanan. Maubutaan na tanan. Kanang grano kung sa itong kinabuhi, ang grano sa itong naong, kamo sa pag-upa mong nadaga, sa may grano sa itong naong, hamis, tapot sa lagok, yakin na asitso. Tanawa ng langaw karon matiguang ito mga tapot sa itong naong, di nakalupag kay isabot itong sumo. Isabot itong sumo. Kapilit-pilit kay isabot sa mga punod-punod. Tiga ko manong langaw, tapok mo sa nawa, di kalupa. Luping begilit matiguang ka mo deteriorate matubang sa tas Ginoo mamatay jud ta sumpay ni gani na enjoy the present mabungol ta ba mamuot bitaw ka na magjikikin bitaw ta magsiring ka sa tong jikikin na bungol puro dugay mahuman tagtulo ka oras mabungol magtapok ay do ka bungol bitaw ka kujog na ako sa kadag butiga ingon kita mo pare pre sama ni monda pre butilya ba na ya bungo magipangutan na iya bisa de pre butilya ni iyo bungo aw abi ko butilya pa na tinggal dito magkadimao ni kinabot maabot na niya maabot na nato butilya tanan sos Ginoo pangandami po gamay ang pagatubang sa Ginoo, ha? Pangandami o gamay ang pagatubang sa Ginoo. Next slide, please. Naigingon ha. Bisan unsa sa pasaha aron makakuan ta tanan. Bisan unsa kataas ang sumpay sa imong ngalan sa katapusan tulura ka litra ang mahinungdanon sa tanan. R.I.P. Mawaan ng Reverend Father Agirio Barnian, M.A. Mawaan na. Mawaan na ng Doktor na PhD. Mawaan na. Mawaan na ng E.D. Mawaan na ng M.D. Mawaan na ng P.N.R.N. Unsa pa ng upan. Ang mabili nato R.I.P. Managpasalamat ang awak pa tama RIP karon. Pahimusli ang panahon nga gihatag sa Ginoo. Di man ta makapuot og pila atong edad. Gabi tutulo ka barkada ga inom, kunti sila inom. Dili mga hubog na gahinabugay man sila. Di wala sa prat. Kato nga kung lulo pero kinakuyawan pa no bita anos mananggot pa ko sa kapag lubi. Just 90 years old mananggot pa. Iyo boy kanwa. Kato di akong lula ba kay 93 years old na. Manigsik paglusa. Kamo pa manghinguto. Kamo pa mangitaw mga kujaman. Kailan mo kujaman, no? Ikabuhi, ikatusaw man na pagdaog. Nubinta mananggot pa, nubinitris, manghinguto pa. Ingon bisa, aladyo, na imong lulo, imong lula sa akong apuhan ba? Akong apuhan, tiguang na magkaaso, di man, so mamatay, amo na lamang gipatay. Patay na laman mo. Katapusan slide. Basahon na ito ni tanan. Katapusan na ni. Sige. Power remaining in Jesus completes our joy. Power, money, and titles are fruits of life. But God, family, and friends are the roots of life. We can manage without the fruits, but we can never stand without the roots. Kini ko na itong gahong, kwarta o mga titulo, mga bunga lanis kinabuhi. Pero ang gamot sa kinabuhi, unsa man, Diyos, pamilya, kagalaan, o mga uban pagbililhod sa itong kinabuhi. Mabuhi ta ugwa ang bunga. Kuni ta mabuhi ugwa ang gamot o punuan. O nga pabilin diha ni Kristo.
Thank you for remaining in Jesus. Kaya salamat o mayungkod yung kaninyong bumi. God bless us all. Right, ladies and gentlemen, once again, let's give it up for Reverend Father Agelio V. Pania. All right, this time to give us a words of gratitude. May call on the parish administrator of Limbaan, Quezon Parish. Give it up for Reverend Father Vicar Anthony Abukay. Mayong buntag sa tanan. God is good all the time. Okay, pag-ingon ka ni God is good, ang tubag, grabe. No? Tapos, pag-ingon ng all the time, ang tubag, syempre, God is good all the time. Palakpakan na ito ang Ginoo. Ang Ginoo, maayo kayo, kay ipadala niya ka nato si Father Agelio nung Pania aron sa paghatag ka nato no, sa mga buluwanong no, mensahe no, alang sa ato ang pagpangandam no, pagpamalandong no, gani gitawag ni siya Panyalandong no, amot sa puy nakuha ni Father Warren nga ano na connect ko din niya no, Panyalandong no. Inapot ni ingon sa kuha nga pader no, nakapanyahaw na ba daw ka? Bitaw, no? So, pasalamat ko sa Ginoo, no? Kay nakakatawa ta, no? Iyong mga baba, nangagisi, no? Iyong mga ilong, nangalisngag, kaya siling katawa, no? Ang mga joke, no? Ang mga pakatawa, no? Pinagi sa mga istorya, no? Ni Father, no? Agelio, no? Na naghatag ka na ito, nakakonect po ka, no? Labi na sa mga bulanon, no? Hindi, mga daghang may bulanon, kaya daghang may nakatawa. No? Nakakonect po ka sa ato ang Ginoo nga asa ang ato ang roots. No? Nga, makaingon siguro ka nga, sige, ramalik Ginoo ang si Padre, no? Pero mga iso, dinunduman na ito, no? Ingon pa si San Pablo, nga sa taga-Corinto, no? Na God's joke is man's wisdom. Na ang kabuang sa Ginoo usahay ngayon nga binuang istorya sa Ginoo kaalam-alang ka natong mga tao. Manang Father Agelio uban ni Father Warren no, nga ang kuraparopo sa San Isidro Labrador Parish. Kami ang pasalamaton kayong dako sa imuhang presence o sa imuhang mga wisdom no, and stories no. Especially sa istorya nga nagkitago dito sa Bohol, no? Mga istorya nga mga kasinatian nimo dito sa Bohol, no? Na nakapatandog kanamong tanan aron kami mapukaw sa nangatulog namong kinabuhi labi na sa amuhang pagtuo, no? Father Agelio, Padre, no? Gandayong salamat sa imuhang mga gipaambit nga ni kanamo. Palakpakan nato balik, no? Karon no, magsaulog ka sa Santos ng Misa, no? Then sulod sa Santos ng Misa, katong mga apostoles, no? Ipadala, no? Usab ang mga lectors no, sa Nuestra Señora de la Asunción Pasay Parish, no? Mag-send off pod, no? Nalaki po itong mga taga San Isidro Labrador Parish, no? Mag-send off pod, no? So karon no, mag-andam ta alang sa ato ang Santos no, na misa. So katong mga ipang-uhaw no, Panginoon na magtubig no, pang kahihion no, panghihin na mudahan no. Pero katong mga gipanggutom no, ay lang sa pangaon no. Kaya wa pa man tanahuman kay tapuson man nato ni pinagi o Santos na misa. So pinahinay tang andam sa tong kaugalingon, o break tang mga 5 minutes then misa ta. Alright, thank you so much, Father Beer. Alright, sa kanang gusto magpag-isa pasalamat,
o misa po para sa mga alaga sa likod nyo. Dito lang parista. And i-remind ka na magpa-sign off. Kung nakadala mo sa inyo ang mga uniform, baka po lang suoton. Okay, daghang salamat. Ito na yung extension ito ba eh? Gamitan na. Pwede na po dito mag-live? Pwede, mali na ako. Again, mga pag-lista natin sa likod. Linya lang ba? O kato kung wala pa kahabog na sa registration, pwede pa kayo mag-register. No? Upload. Ganito na parisa, di lang kita mo dikit, no? Kamuyaw ka na kung taglista, di na kahuman doon. Linya lang ta, linya lang, ang iyo may, ang linya. Dili ta wagi sa likod, sa tubangan tatanan mo linya, manihog din. Okay, Victor sa Pasay Limbaan. Kuman sa mas na lang po mangatag sa snacks. Nangulang mo diri sa lamisa sa Raplin, hindi ko man ang misa ha. Victor sa Pasay Limbaan. Kamati yun, kamati na kayo. Jadi
sa. Ano ba yung tao dito? Pamito ako sa dito lang ako makalingi sa Korea. Kung saan ako ni Bay?